unsa gyud ning crab mentality o kaning gitawag og alimango nga mentalidad. So ang crab mentality mao di ay nang tawo nga dili malipay sa kauswagan sa uban. Ang crab mentality gitawag na siya og insecurity. Insecure siya sa kalampusan sa uban. Dili siya malipay nga musaka ang uban. Kumbaga, mas ikalipay niya nga nagpabili ng uban nga naa sa ubos. O sa lain sa laktod pang makasulti, kining tawo nga adunay crab mentality, usa kini ka tawo nga adunay dakong kasina sulod sa kasing-kasing. So guys, welcome sa atong sambingay sa Kristohanon nga daghan kang mapulot nga mga moral lesson. So nindot kay ni atong sambingay usab karon kay daghan pa kayo mga gitawag nato og Kristohanon sumusunod sa atong Ginoong Kristo apan wala pa makagawa sa gitawag og crab mentality. Nagpabilin pagyapon ang ilang dakong kasina ngadto sa ubang tawo nga nakita nila nga miuswag o bilampos. So dinhi sa Biblia atong isgutan unya nga dunay tawo nga sinahan unya ang hinungdan hinuon na wala hinuon ang pabor sa Ginoo ngadto kaniya. Apan sa dili pa na ato sang hisgutan kining maong istorya sa sambingay karon nga atong gamiton. Usa ka sambingay kini guys nga adunay usa ka vendor o usa ka tawo nga nagbaligya og mga alimango didto sa merkado. Pero sa iyang pagbaligya og alimango guys sa merkado, iya ang gilain ang alimango sa duha ka bahin. Gisulod niya sa duha ka cooler, unya kining usa ka bahin dito sa laing cooler, iyahang gisirado, unya sa laing cooler iyang giablihan. Adunay nipalit didto og nangutana og niyon nga, "Sir, unsa man kining imuhang gisiraduan nga alimango? Unsa man kining imong gisiraduan nga cooler?" Niyon tong tindero nga, "Alimango ang gihapon na siya, sir." Niyon tong pamapalit nga, "Sir, kaning alimango nga sa giabrihan sa cooler, unsa man day kalainan sa alimango nga anaa sa gitakluban nimo sa cooler?" So niingon ang vendor o tindero nga, "Sir, kining alimango diri nga akong gitakluban, mao ning akong gitakluban sir kay makagawas ni usog ni mukatkat ni mga alimanguha, makagawas gyud sila. Muna akong gitakluban kay makagawas unya tanan." Unya niyon ang maong pumapalit nga, "Sir, di ba alimango man gihapon ning giablihan nimo pero ngano wa man nimo siradui? Nga imo man giablihan nga ang alimango mukagwas man." Niingon tong usa ka tindero nga, "Sir, munang ako na siyang giablihan ra kay kana mga klases alimango dunay mukatkat nga usa birahon ra sa ubang alimango nas ubos." So in short, dili gyud wala gyud bisan usa nga makagawas nila kay once nga nay musaka kulong bitayan dayon sa uban nga nasa ubos ug wa gyud bisan usa nga makasaka nila. Munang ako ra nang giablihan kay wa man gyud usa nila nga makasaka. So guys, dinhi lang takutob sa bawang istorya. Simple lang kay ito istorya karon. Pero related kini labi na gyud sa mga tawo nga adunay gitawag og crab mentality. Sa sumala pa sa ato ang sambingay karon nga giablihan tong usa ka cooler tungod kay kadto mga alimango nga naa didto walay makagawas tungod kay pag naay musugod og saka kulong bitayan dayon sa uban nga nasa ubos. Inani pud ang senaryo sa tawo nga adunay gitawag og crab mentality. Kana bitawng musugod na og saka gani ang uban, siya pod is magsugod pud dayon og daot. Iyang kulumbitayan ba? Naay mga tawo nga sama niya na karon. Bisan na pa sila ipangalagad sa Ginoo pero dili sila ginahan sa kalampusan sa uban. Dili sila ganahan nga naay uban nga niuswag. Naay mga tawo nga dili sila ganang musuporta sa mga tawo nga niuswag. Pero dili hinuon tanan, pero aduna joy mga pipila nga mga tawo nga naghimo niya na o kung usatan niya na nakaagita nga murag bation sa tong kasing-kasing murag nay kaguol nga bation atos tong kasing-kasing ang uban milampos, ang uban mipalanginan nya samantalang kita wala ta sanaan nila. Okay? Tulo ka sintomas nga ang tawo adunay gitawag og crab mentality. Kanang una, kanang kusog tang mangumpara sa uban. Okay? Ikaduha, kanang dili ta malipay sa kalampusan sa uban. Ug ikatulo, kana bitong maglago ta ilabi na gyud sa tawo nga
ato ang gikasinahan. Dili ta ganahan nga muuswag siya. So diya sa Biblia, dalon ta mo sa storya diya sa Biblia nga usa ka tawo nga adunay gitawag og crab mentality. O walay lain kun dili si Haring Saul. Diha sa book of 2 Samuel chapter 18 verse 6 to 8. Okay? Diyan na ko basahon guys, kamo na may basa diya 1 Samuel chapter 18 verse 6 to 8. Usa kini ka storya ni Haring Saul og ni David. Si Haring Saul, gikan sila sa gubat nini, ako na lang ipamiliarize, gikan sila sa gubat nini og si Haring David. Karon, ang mga babae sa Jerusalem misugat kanila og na nagdala og tambor, na nagsayaw, nag-awit sila og ang unod silang awit mao ni nga matud pa nila linibo ang napatay ni Haring Saul samantalang kang David napulo kalibo. 10,000 ang ilang unod sa ilang awit. So, mibati og kasina si Haring Saul, aduna siya nitungha nga crab mentality nga nasuko siya, naglagot siya tungod kay ang napasidunggan si David. Samantalang siya may hari ining tayma, di ba? So si King Saul aduna siya gitawag og crab mentality. Dili siya ganahan nga ang uban muuswag. Dili siya ganahan nga siya madaon. Dili siya ganahan nga ang uban mapasidunggan. Gusto siya pasidungog nga niya ra gyud tanan, di ba? Dili siya ganahan nga si David makita niya nga muuswag o niya mibati ang kasing-kasing og kasina og kalagot nga sa ining istoryaha buot niya nga patyon, buot niyang tuhugon sa iyang bangkaw si David. Makaduha kay gayon. Apan kay ang iyang gikasinahan giubanan man sa Ginoo, wa gyud niya mabuntog, wa gini mapatay si David tungod kay ang Dios nagauban kang David. So guys, dili day maayo kaning gitawag og crab mentality. Kung imong basahon sa mga istorya in verse 10, gipadad-an sa Ginoo og daotang espiritu, gipadad-an sa Saul, si Haring Saul og daotang espiritu. Okay? Unya mura na siya nabuang, gisamok siya sa daotang espiritu. Nganuman tungod kay aduna say crab mentality. Dili siya ganahan nga mulampos ang uban. O mas ikasubo niya nga ang uban misaka unya siya naa sa ilalom, di ba? So guys, dapat kini nga sambingay mugawas yuta sa gitawag og crab mentality. Nganuman, mao nay hinungdan nga libog kayo ta, muna hinungdan nga mapuno tas kalibog tungod kay aduna tay crab mentality. Di ba ang crab usa ka limango, daklas-daklas na siya bisag asar murag kayo ka nga libog kayo, magtakilid maglakaw, unya mukamas, unya pag nay mo makataklas iyang birahon. So makayunta nga libog yun ang crab mentality. Muna nga si Haring Saul nga dunay crab mentality, padadaan siya sa dautan dayang espiritu nga mao'y mugsamok niya, mao'y maglibog niya. So di ba? So nahimo hino nang iyang kinabuhi nga murag makayunta nga miserable nga naman, murag siyang nabuang matud pa sa mga istorya ang daotang espiritu mo'y naglibog ngadto kang Haring Saul. So guys, mugawas kita ning gitawag og crab mentality. Nganuman, mo pun hinungdan nga mawala ang pabor sa Ginoo sa atong kinabuhi. Si Haring Saul wala na gyud, nawala ang mga pabor sa Ginoo ngadto kaniya. Nabalhin ngadto sa tawo yang kasinahan. Unya si Haring David nga anaay karakter nga dili crab mentality mao hinoy gibubuan sa mga panalangin sa Ginoo. So guys, di na lang ta kutob sa mga istorya karon. Hopefully nga na-bless ta. And pag-comment lang kung doon na kay nakatunan. Unya ayaw kalimos sa pag-subscribe kung bago pa nga channel para updated ka sa daghan man ato mga storya. And guys, pwede po ka mo tanaw nini, i-click tanang ni click, daghan po ka makatunan nini nga video. God bless.